Panalangin sa sayong kabuntagon. Mahigugmaong Amahan, Diyos sa tanan, akong ipaabot nganha kanimo ang dakong pasalamat sa kinabuhi nga imong gihatag sa matag adlaw. Hilabi na karong buntaga. Sa akong pagmata, laban naaga nako ang gasa sa paglaom sa bag-ong kaugmaon. Akong gisalig nganha kanimo ang tanan nga unta karong adlawa mamahimo kining bulawanon ug tuhop sa imong paggiya nga makahuluganon. Nasayod ako nga di nako kaya kung ako lang mag-inusara. Akong gihangyo nga mukunsad ang imong Espiritu Santo ug buligan ako sa tanan nakong laraw ug buluhaton sa matag takna. Aron sa kanunay, ako magasunod sa imong pagbuot alang kanako. Hatagi ako og igong kaalam aron masabtan ang imong mga balaanong tumong nga buot nimo ipabuhat kanako. Amahan, hinaot unta nga karong adlawa ug sa sunod pang mga adlaw, dili ako makapasakit sa akong kaugalingon ug sa akong isig kaingon. Ipalayo ako sa mga temptasyon sa pagpakasala. Ug kung mahiabot man kini, hatagi ako og kaligdong sa pagsupak niini. Gikan sa akong kasing-kasing ug huna-huna nga unta ang matag pulong nga mogawas sa akong mga baba magagikan lamang kanimo. Nga sa tamang takna kini makatabang sa mga nanginahanglan. Ug sa tanang higayon kini mabulukon diha sa pagsubay sa imong tumong. Ug diha sa tanan kong gibuhaton, ang imong balaang kamot ang maghupot ug maggiya kanako aron mahilayo kini sa pagpakasala. Ug nang hinaot ako nga malimpyuhan usab ang akong panghuna-huna, ang unod sa akong kasing-kasing nga unta mapuno kini sa gugma ug dili kasilag ug kasina nganha sa uban. Akong gihangyo nga panalipdan mo usab ako sa mga panghuna-huna gikan sa uban nganhi kanako. Mga panghuna-hunang dautan ug makadaot nganhi kanako ug sa akong mahal sa kinabuhi. Panalipdi kami, Ginoo. Lakip ang akong banay, mga higala, ug sa akong isig kaingon nga walay muampo dinha kanila. Gikan sa tanang kadaot ug katalagman ug gikan sa pagpakasala. Akong gihangyo ang pagtayhop sa imong balaang Espiritu Santo dinhi kanako aron magpabilin kaming ligdong ug lig-on sa tanang higayon. Nga magbaton kami og igong kusog ug maayong panglawas ug kaayuhan gikan sa mga balatian. Kung imong itugot, amo pong gihangyo ang panag-uli ug kaayuhan sa mga nabali ug nadaot nga relasyon. Tuguti nga madugangan ang among kaalam ug masayod kami kung unsa ang tamang pagabuhaton, hilabi na karong panahona nga puno sa kalisod, puno sa kagubot, puno sa paglinlang. Sa mga halangdong takna sa among kinabuhi, nang hinaot kami nga imo kami pagatabangan ug pagabuligan aron mahimo namo ang among tahas nga magasubay sa imong pagbuot aron mamahimo kaming hingpit nga takos sa imong pagsalig dinhi kanamo. Amen.